Galasgaw tawhan na. Ang bangko makaya pagpagwapo pero yang naw. Pag di na madala. Naay ko yung balan rin nga good shit kay mga pinog bangko ba. Diriya rito dapit sa palengke ba kay pakabir ang bangko. Kay lisod kay nilikuran ng bangko nga. Astang mautaw niya ang lingkod astang gapuha. Asta ga tuwan mo diriya rito dapit sa palengke ba. Ay, di araregyo. QR auto set cover and oh. Ni ara lagi yo. QR auto set cover. Napanap niya di paraha bay. An Apple story. Kini ipaayo na ako ni. Layuan naman kayo ani. Asa naman tanang agtumar. Relax lang kay. Diriya naman to dapita. Kasi diniya wa may George sakit ana ko diniya tawon ay. Ato lang ning libot-liboto ni diriya. Kaya ang ingon ko niya sa kuha nga magpaayo siya siyang gaming chair. Gaming chair nya asa na may George diniya hasta nang inita biyaw nang itom nako. Bakit ano lagi natural relax lang. Wa pa di ka kainom si mga gluta. Wala, lain pod nga hasta nang inita. Mao nga magdalit ano. Ato pagitaon ta. Ta. Si George. O ka na rin, o sa'yo na akong kaingon na yun. George, si George na o. Hilom ba, hilom? Lagot ta. Lagot ta. Ano ya? Nako'y plano. Sumula. Kita ka ng George. Kita kayo kung nagbaktas. Lagi-lagi na kay pasulod naman siya. Paggawa sa niya, hulda pa. Oh shit! Hulda pon? Hulda pa! Unsa pa man datong punto siya nga kwarta man. Patay basig. Mapiki ta na ba? Na, mapiki. Ay, siga piki-apiki din na ah. Kapalo makangakwartahan kina sila. Mo ganino, mo ging hulda pa kay kwartahan sila. Ano, ako sabot mo. Ah, sige. Ako. Patay ka man, George. Say ato, sir. Ma'am, kaya na ipagwapo niya kung bago sa makagwapo na ako. Ay, rakayo, sir. Bisik rakayo na. Aw, okay ma'am, nakoy kay nako design diri ang gwapo ba? Ah, ibutan lang na dito, sir. Kinakakantig ayo dito. Boss, ikaw mo movement ani? Oo, ako boss, nga naman. Tiradaya, kanang gwapo kayo ba? Sama ka gwapo na ba? Oh yeah. Galasgaw tawhan na. Ang bangko makaya pagpagwapo pero yang naw. Pag di na madala. Sige boss, pila na dia. Kore bahala na. Lingkod lang sa dito. Boss, humana. Humana? Dali ara ba? Hindi be? Basta kiya na, rapolstere, dali ra kayo. Wa ko na mali sa pagpili sa mukhaber sa akong gaming chair ba? Nya, mato na kuha. Salamat si mong buhat nga gwapo sama sa kuha. O sige boss, may problema na. O, daraw. Nanay yung ipaabot. Hold up ni. Gitulis oh. Na. Tuara, gitulis na kay piling gwapo man. Usay hold up po kay sa kuha. Kuya Pan. Ay, si George Benal, itang problema na, daghaman nagkwarta. Ay, nasig pa ila diha, itaas ang kamot. Usay taas yung kamot, kita ka nagibitbit ako. Ah, basta itaas ang kamot. Usa man ito yun mo sa kuha. Unsa pa man di ay? Kwarta. Pastilan, kwarta na yung problema. Manulis pa ka. Maipit pa ka na. Ay, nasig nga yoyo diha. Munalan ti karon. Ambi na ng kwarta. Hawabi, munitin niyo. Dara o, yatan ako tanan si mga kwarta. Basta ay lang hilabti akong gwapo nga itsura.